kay bawo kay kagilim nun. Mura magagkanang hawa dong may sa mukha ni mo dong oy. Dako di sa kong pagmahay oy ngano nagninyo kog sayo. Apay bana. Maupay pagmatas buntag di na lang gani ka balong mo haling anang abuhan bisag mag-init na lag tubig sa tuwa. Wala. Tuwa na pos tindahan giuna-una ang baso ug ang ilim nun. Wala nindot nga bana. Di magpakabana siyang asawa bag siyang pamilya diri balay mga anak niya kung sabay di kaon sayang mga anak diri naa pa bay mabugas malungag naa pa bay gatas mainom. Banaha. Dako gyud ka kung pagmahay nganong nagminyo ko. Ug sayo ug kana pag yung lakiha akong giminyuan. Nga mapasmo ko pati akong mga anak. Dako kay akong pagmahay. Pre, tara. Luto na to ba? Hoy. Kasayo ba nimo? Asa man ka mangumbira? Ay, na pa ni Dodong. Sabayin tayo ba? Na, sayo kay nawala. Nagiinom na pud guro to. Ah, basin tuan na to dito no? Ngano di ay? Asa rin mo mangumbira? Da, ila, Manu Marcos ba kay birthday siyang itoy? Aw, siguro. Tuwa na to dito. Kay sayo man kay nawala dire. Palihog ko ha. Ug mato ka dito na dito ingna ha. Paulihon diris balay kay di ko kalihok. May mga bata di magpabutang. Ah, sige, tusok ito kay luto na ba? Pre! Pre! Pre, magagikan. Wa man ka nang hulat. Hubog naman ka oh. Gikan ko ilang Marcos pre. Pig inom dito wa nay kabutangan nay sibat ko eh. Kadinya pa ko dito dugay magugay ka ba? Agi ka dia balay. Ah, mo sawa da nangita di mo. Pulion daw ka. Tay ba ni ron pre bawa ko ka pananghid ganina. Wa man to na soko pre. Gamay ra. Paabot sila nimo dito. Yay, mo ato ko ito ron kay para maubog-bug ko. Grabe. Masawa na paabot ta ito. Lakaw na ito. Mapas ko ron og kasapang ko balik ko dito. Eh, nang doy masawa. Bato na soko. Wala soko yung masawa. Wala siya nagalit na siya. Og masoko na karon. Balik ko. Ah, sige pre, sige pre. Dito. Ha? Oh. Kaya na yun, pre? Pre, di. Ato sa kulamat ko, pre. Mang! Mang! Oh, kaklaro na mo dire. Di na gyud kakita nimo. Kanang style nimo ba? Ay kog hubog-hubogi. Sayo pa kay ka ha? Mawala na ka diri sa balay. Nya karon muli ka. Unsa man na? Di naman mayong pagkalakawa ganiya straight karon wa na nagbabag-babag na atras abante na ka. Aya pagpiling ulit tao ba kay minyo na ka. Hunaw-nay mo mga bata oh. Mula ka kay to na wa nimo kita napabay mga malungag diha napay ma kuan ng bata magatas. Unsa man kang tawhana ka nga piling ulit tao man kay ka nga minyo naman unta ka. Pagtarong oy. Ikaw ma, hindi ka magsigyaw-yaw ba kay panagsar kay ko makalakaw ning balay. Magingana pa ka. Kapoy pud ba sige tapping dia o manimahot ang asset. Kaon yung mga bata? Oh. Ay sig duldulan ang bata ba? Kay baho kay kagilim nun. Usa pag nyag matumba ka diha maipit ng bata diha. Napag yung motor. Hawa day dong, ay sige ka na ng bata. Kabalo kang baho kay kagilim nun, magsige kag hamag-hamag ka ng bata, makasibot ta si mo. Baho sa imong ginom. Kasi kuan-kuan mang ba? Ay sige kondong. Mo na imo kay muuli ra ka diri gubog na ka. Baho kay kagilim nun. Mga bata ba? Bebe. Ito si kwarto. Hawa day bi. Kamukan mo. Mang. Ay sige, ug mo sulod ka diri kanang mawala na ng baho sa imong ilim nun ha kay kanang mga bata sa imo ha. Mang. Baba diha. Ali diri usay. Mang. Yan na.